Gikatak ng pasidunggan sa Cebu City Police Office CCPO ang gwardyang mitabang sa usa ka kolektor nga tagakan sa iyang gidalang 4 ka milyon ka pesos nga salapi diha sa may South Coastal Road niadtong Martes, Hulyo 4. Ang gwardya mao si Dean Quino, lumad nga taga-lungsod sa Hinatilan. Si Quino gwardya nga destino sa may entrada nga dapit sa Cebu-Cordova Link Expressway kon si Silex. Nga dool ras ang tagakan sa salapi. Siya usab ang gwardya nga nakakuha og video sa mga motorista nga nagkaguliyang ug kuha sa mga kwartang nayabo gikan sa bag ngadla sa kolektor nga si John Mark Barrientos. Siya usab ang namadlong sa mga motorista nga iuli ang gipangkuhang kwarta ug miabog sa uban nga di na moapil pagpamunit sa kwarta. Matod ni Police Colonel Erneo Dalugdog, ang direktor sa Cebu City Police Office CCPO, nga usa ka bayanihong buhat ang gihimo ni Quino isip usa ka gwardya nga naka-duty haduol sa natabuan. Siya, voluntaryo nga nintabang siya. Maulig ito, natin nadunggan nga na abandoning post daw pero ambot lang how true is the allegation. Pero ang pinaka-importante dito nga iyahag yung gipakita ang iyahang pagka Pilipino ba nga bayanihon nga buhat nga mutabang gid siya, tan-aw niya nga naay mga tao nga dapat tabangan. Samtang gibutyag ni Dalugdog nga wa nila gipakagamay usab ang mga pagduda sa uban. Kalabot sa tinuod nga hitabo sa salapi nga dala sa kolektor nga si Barrientos. Kinihuman nga nakita sa kapulisan nga doon na usay basihanan ang mga pangutana sa uban. Sama kon wa ba gituyo pagtagak ang maong kwarta. Nakita usab ni Dalugdog nga adunay lapso ang pagdala sa kwarta sa kolektor. Sangnit sa kadako sa mong kantidad, wa gyud kini gisiguro nga di gyud matagak o mayabo. Sa pagkaron gibutyag ni Dalugdog nga ilan ang gipaubos sa background check ang kolektor. Wahinon kini nagpasabot nga siya sad-an apan ilarang gitanaw ang tanang posibilidad sa ilang gipahigayong pakisusi. I-tape niya para safety ba na in kaso mahagbong or maabri ang butunis, dili kay manglupad ang mga kwarta, di ba? Common sense ba? So mabitan na usahin na po yung mga manggawas nga issue na tinuod ba ka to o basig yan na lang tong kay basig na nakadispal ko na yung mga ingana nga mga istorya. So isa na sa ato ang gitanaw pud, no? Ang nawagtang nga salapi sa kolektor gibanabanang kuwangan pa og kapin sa 1 ka milyon ka pesos. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.